guys, mananghid una ta guys diri sa Tag-iya. Kani si Ma'am Nika Kadabos. Ma'am, mangayo ko ma'am ug kuan ma'am kanang similya sa kuan. Saging nimo kay daghan ni siya saging diri guys. Humana po na siya kuan sa Facebook niya guys, Nika Kadabos. Hi ma'am. Hello. Kay isa po ni siya ka farmers diri apo daghan na siya mga saging mo nang diri ata manguha og similya kay atbang raman pod ang ato guys daga diha man hinahanglan man natog saging na mga similya mandaghan man dire sa iya. Okay, manguha na ta guys kay nakapananghid na ta. Punta guys, diyan na ta magsugod na kukuha og atong similya na saging na karnaba guys. Manglukat ra ta karong adlaw kay aron makatanom tagdaghan sa atong area na tamnan og saging. Guys, kani oh, nindot kayo guys ang mga similya. Muna atong kuhaon ning mga saha dinhi. Kay kaning mga anak sa saging mo na mga saha guys. Muna atong tanggalon karon guys. Oh, magsugod na ko guys. Humana po tay pala na gamit para dali ang atong paglukat sa similya sa atong saging guys. Tapos nagdahon guys para ganay ang atong pagdala. Oh, nantay isa na nakuha. Dari kay mabaw lang guys. Oh. Dali ra. Dali po guys. Pinlan lang nato isa ka dahon. Oh, dire na po ta guys. Dari lamang isa hong kuha ang gamay kay bugatong dagko. Oh, di ba guys, dali ayra. Murag nindot ang dahon, murag dili na ni siya kuha dahon guys. Guwapa kayong dahon guys.
Okay guys, diri na po tamang mga guys. Karon mabawas-bawas yan ni diri guys. Kuhan og dahon para ganay ang pagdala. Kuha na to guys.